Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Libuan ka mga trabaho ang gihanyag sa nagadaiyang kumpanya ato sa gipahigayong jobs fair sa Davao City ug Cagayan de Oro City nga gipasiugdahan sa Dole Regional Offices karong 124th Labor Day. Si Argil Relator sa detalye. Graduate na sa senior high school kining si Miko. Midayo siya kauban ang duha pa ka classmates gikan Baganga, Davao Oriental aron mangita na og trabaho sa Davao City. Para makakuan sa pamilya. May eskwela man ang tamig kalis na kay di na makaya. Nangitaan lang. Usa lamang siya sa mga nang-apply og trabaho sa gipahigayong jobs fair sa Dole 11 sa usa ka mall sa Ecoland, Davao City. Subay sa pagsaulog sa 124th Labor Day. Sa labing unang higayon, dunay gitagana nga green lane alang sa sama ni Nico nga senior high school graduates nga nangita og trabaho. Duna say priority lane alang sa mga senior citizen nga buot magtrabaho sa food industry. Sa tibuok Davao Region, ana sa sobra 5,000 ka bakanting trabaho ang gihanyag alang sa mga aplikante. Sumala sa Dole 11, ana sa 95.2% ang employment rate sa rehiyon sa January 2026. Mas ubos kini kung itandi sa 97.1% sa samang period sa miaging tuig. Lakip sa ginalantaw nga hinungdan ang nagataas nga ihap sa labor force ug dunasay seasonal workers labi na sa sektor sa agrikultura ug fisheries. Mas nabantayan na to last year, dako-dako nga to ang mga emergency employment. So karon kay bago pa nya murag naapoy gamay nga question sa ato ang alignment of funds na dili pa kayo nagahatag sa mga emergency employment. Sa Cagayan de Oro City, usa ka programa ang gihimo sulod sa usa ka dakong mall sa downtown area sa syudad kung asa gipahigayon ang Dole Jobs Fair. Midagsa ang mga aplikante nga gikan sa managlahing lugar sa Northern Mindanao. Nagkadaiyang trabaho nga lokal o abroad ang gitanyag sab ato sa maong aktibidad. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.